magsuong nabiyaan sa ilang panimay sa dakbayan sa Talisay kay nanganak ang ilang inahan o gibantayan kini sa amahan sa ospital nakadawat og mga hinabang. Kini ang #SpreadKindnessStory ni Lian Sinkulan. Sila ang magsuong John Mark, Rain ug Jacob nga nag-edad og 8, 4 ug 2 anyos. Matud sa ilang igagaw nga si Ken Male nga nahabilin sa ilang panimay sa Kampusay sa Barangay Manipis. Ang tulo ka magsuon tungod kay nanganak ang ilang inahan. Ang ilang amahan usab ang nagbantay sa ilang inahan nga nanganak ni adtong Hunyo 8. Ano sa makauli ang inahan kay wala pa sure kay gipangitaan pa mag-NSO. Hinoon may nagatiman kanila nga ilang iyaan nga maoy molili sa ilang kahimtang. Apan tungod sa kawadon, daw naglisod sa pangonsumo ang mga bata ilabi na sa diaper ug sa gatas. Gatiman na nila akong iyaan. Namsa na siya upat ka buok anak niya. Iya ra ang pagalilion diri. Apan may mga maayong lungsuranon ang way duha-duhang mihatod og hinabang kanila sama sa mga groceries ug uban pa. Gani ang kagamahanan usab sa dakbayan. Karong hapon mihatod og mga hinabang alang sa magsuon. Mapasalamaton usab sila sa #SpreadKindness nga gitunol ngadto sa maong managsuon. Uban ni Renante Quiñones, Lian Sinkulan, Balitang Bista.